Online appointment alang sa mga magpa-register sa National ID System magsugod na karong Abril. Mas hamugaway na sabhuman gibalhin ang registration sa usa ka mall sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Sukad niadtong Lunes, dinhina sa usa ka mall sa Lapu-Lapu City, gipahigayon ang registration alang sa National ID System. Mas hamugaway na dinhi itandi sa miaging semana nga sa sports complex gipahigayon ang registration. Ug kay gisunod man ang schedule sa registration matag adlaw, naminusan usab ang taas nga linya sa mga tao. Okay siya ma'am. Nindot ang atong flow sa registration. Natuma atong social distancing. Unya, usa pa po di na sila kinahanglan mo sayo diri mga para mulinya. Sukad gisugdan ang registration niadtong Marso 18, 5,114 na ka mga tao ang nakaparehistro. Tungod sa backlog, ang mga na-pre-register pa sa mga enumerators sa Philippine Statistics Authority kon PSA niadtong Nobyembre 25 hangtod Disyembre 7 ang ilang gi-accommodate. Isip pagtimaan sa Semana Santa, temporaryong suspensohon ang registration sa mall ugma ug sa Biyernes Santo. Sa Lunes na mobalik ang registration sa National ID System. Samtang sa mga wa malakip sa na-pre-register sa mga enumerator sa PSA, hayan sa Abril, magsugod na ang online appointment. Gitinguha sa PSA nga marehistro ang 300,000 ka mga upunganon karong tuiga. Natay Facebook page, Lapu-Lapu, Philsis Lapu-Lapu City. Diha ta mag-post sa mga schedules nato para updated po tanan. Nga ato na ipa-share sa every barangay o kung mahimo pod sa page ni Mayor. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.